Salamat. Ito itong tagaan ng oras. Okay. At ang tagaan ng oras si Kuan. Salamat. Yes, salamat kay Brad Douglas. O karon atong ipasunod atong mamtik nga kuan po ni anang di kadlukan po ni nga si Brad Silver Dunduyano sa iyang iya pong mga una. Maulaw ka to. Gikahadlukan. Kadlukan na. Okay. Exegesis o exegesis mo itong unang gisgutan ni Brad Douglas. Yes. Okay. Ang problema gud aning exegesis kay dili parehas matagpundok. Pundok. No. Ang Katoliko moingon nga mao ni exegesis kanang gikan sa magisterium yun. Unya og Protestante may pasultion moingon po sila na ay sayop na. Di ilang ipasabot nga ang ilang exegesis mo eksakto yun. So mo na problema diha nga kung maghisgot og exegesis pangutan na kinsa mang exegesis ang tinuod yun nga valid Yes. kana man. Then kini pong exegesis mo uyon ko ni Brad Douglas nga kanang ato-ato ba nga atong ikuan yang- nga dili ta mo refer sa opisyal Kaya ato sa interpretation. ato. Pero dili ta ng exegesis masayop yun. Yes. Kay posible man nga mutakdo ra pod. Di ba? Pananglit kanang explanation sa usa ka bersikulo na exegesis officially ang simbahan na. Yes. Pero kung wa ko kabasa, so posible nga mag-speculate ra ko. Then ang akong speculation posibleng mutakdo, posible pong dili. Di ba? Kung mutakdo, okay. Okay Muna ra. example sa exegesis nga okay ra. Okay ra. Kay nitakdo man. Yes. O muna. Then karon katong ipapahulay Sabado gyud ang sakaraan gyud ana. Yes, Wa gyud nay lalis. Yes. Dayon shadow lang na siya, shadow observance. Klaro na ni Apostol Pablo sa Colosas 2:14 hangtod 17. Kung maghisgot gali tag shadow, bot ipasabot dili patumao. Shadow man. Shadow man. Peras gud ang entrance sa kingdom ang ilag yung kanang seremonya sana na makita kanang tuli. Pero shadow na siya. Dili na siya panghangtod sa hangtod yun, no? Kay ang katumanan ana kung mudagan gihapon ta sa Colosas 2:11-12 ang circumcision of Christ kuno baptism. Baptism, correct. So baptism na. So Yes. mao na. So ang mga Sabadista dunay kulang sa ilang nahibaw-an mo nang ilang gipadayon ng Saturday. No? Kay wa man nila ma-emphasize nga shadow observance ang Saturday Sabbath. Then kadto pong Lucas 4:16 nga nabatasan ni Kristo Yes. ang taman sa akong mahimo akong ipaduol gyud sa unsay official stand sa simbahang Katoliko. Yes. Nagbasa kong katekism dito na ko ibase. Ang katekism nag-ingon nga Jesus Christ never fails to observe the holiness of this day. So bot ipasabot dili magsusupak si Kristo. Wala Sa- siya gisupak sa mga adlaw nga. Wala siya. Wala siya gisupak girespeto Yes, niya na. yes. Mao na nga matag Sabado mo adto gid siya. Tungod pod kay niadtong higayuna labi na to nga pa siya mamatay, mabanhaw. Ang existing valid religion pa gyud sa maong panahon Judaism. Judaism ang kay gihinahinay mo guna ni Kristo pag-establish ang iyang new covenant kingdom. Yes, Judaism. Dayon kanang si Kristo katong pag-ari niya wa siya moanhi aron pagguba sa balaod ni Moises. Yes. Na sa Mateo 5:17. Kinahanglan matuman gyud na sa iyang termino. Nya ato manggong masabot nga ang termino ng Judaism hangtod na sa kamatayon ni Kristo. Kay kadtong kamatayon ni Kristo didto man niya gitapos na. Hangtod sa kamatayon ni Kristo. Didto sa kamatayon gitapos ni Kristo katong Judaism. Butang natapos na. Baba? Inianhi si Kristo dili aron pagguba sa balaod ni Moises, kundi sa pagtuman. Kay tumanon man yun ng Old Covenant sa iyang termino. Pero dili na maghangtod kay na may bag-ong kasabutan. Yes.
Unya gipasabot na ni Kristo nga kanang daang kasabutan matapos na sa iyang kamatayon. Kay iya man nang gitapos sa iyang kamatayon. So mao na nga si Pablo nagulagway diha nga kadtong mga shadow observances, mga ceremonial observances sa mga Hudyo, Wala na. dito rin yun na sa taman sa Natapos kamatayon na. ni Kristo. Nya before ana, siyempre makita nato nga si Kristo taga Sabado, kay Hudyo man gud ang iyang pamilya. Dili, Gani si Maria nagbantay gyud Sabado before sa katugaling namatay si Kristo, then nga may babasa diya kanang basa-basahon sa mga Pabadista gani nga si Maria nagbantay og Sabado. Pero agatong namatay si Kristo atong higayon na. Wa pa siya mabanhaw kay kana agong Sunday observance nagsugod-sugod na pagkabanhaw naman ni Kristo. So before ana Sabado gyud. Mao na. Pero hinahinay na ni Kristo og usab kay siya doon lagi ng Saturday Sabbath. Hinay-hinay pag-usab. Ginahinay nga naman kay ang iyang paagi sa pag-observe dili pareha sa mga Hudyo. Meaning nga, kung hinay-hinay pag-usab, sa pagkakaroon, ang atong gamitan, ang katon na inausab. Bago na gyud sa atong panahon nun, bago na gyud. Yes. Pero sa panahon ni Kristo nga wa pa gyud nahingpit gali matapos ang Judaism kay sa iyang mga kamatayon niya gitapos, biya nang ginahinay nga nagiusabon. Yes. Kay ngano mang akusahan siyang naglapas sa balaod. Yes. Di ba? Oh. So mao na nga si Kristo man good Lord of the Sabbath. So siya may magbuot unsay buhaton sa Sabbath. Yes. So ug unsay usbo niya dili ka makaingog sa siya. kay Lord of the Sabbath man siya. Yes. Sa adlang ipapahulay sa mga Hudyo maglungag ka bawal. Then kung makalapas ka patyon juga. Yes. Oh. Pero dili ingon ana ang pag-observe ni Kristo, so na sige hinahinay og usab sa paagi sa mga Hudyo sa pagbantay sa igpapahulay. Oh, di ba? Oh. Pero kay shadow man lagi na nga observance ng Saturday Sabbath. Mao na nga kung tan-aw na to sa exegesis gyud sa mga katong mga naagi authority, Yes. mga apostol nga then katupong ilang mga direct successor sama ni Obispo Ignacio. Time pata. Yes. Direct authority ni ato katong panahon na ang mga pare man ato sa mga Hudyo. Di katong before. Before. Oo. Pero sa panahon ni Kristo na balhin na ang authority. Yes. Naa niya og sa iyang mga pare, Yes. una mga apostol. Yes. So ang ilang exegesis mo na atong sundon. Yes. So ang exegesis sa Katoliko gipaningkamutan jud sunod kanang unsa nang hunahuna ni Pablo anang Kolosas. Na iya man gi sa tanang napulo sa umuralo kana arang Sabat iyang giapil pag narrate sa mga seremonyal. Si Pablo. Tara. Sa tanang muralo ang Sabat ra mo ay gihisgutan ni Pablo nga iyang mura ba pakasama sa mga ceremonial observances. Kaya nga naman, naaman good sa ceremonial essence ang Sabat. Kanang pagpatunong sa adlaw, ceremonial na. So, pero nganong giapil siya sa mural tungod kay naaman siya moral aspect ang Sabat kanang pagsimba. Pagsimba. Mao bitang gitawag na siya everlasting covenant. Kay naaman siya moral value nga dili gana maundang. Kay sa Hebrehanon 4:9 nag-ingon man diha nga naagi hapoy Sabado o pahulay o adlaw sa pagsimba ang katawhan sa Dios. Pero sa bersikulo 8 gahisgot naglaing adlaw. Kana ang laing adlaw ang buti po sabot ana ang katumanan na. Laing adlaw. Ang katumanan na kay shadow man lagi tong sa daan. So ang katubanan na si Kristo na sundon. Mahibaw-an nimo yan ang gipasabot Yes. implicitly kung unsang adlaw siya nabanhaw. Kay ang Sunday mo man gyud na. Dayon mo man gihisgutan ni sa Book of Revelation ni Juan Ni Juan. sa pinadayag 1:10 nga ang exegesis sa Sabadista sa Torre kuno na wrong. Kay ilang gibase lang sa Marcos nga si Kristo Lord of the Sabbath. Yes. Lord of the Sabbath ubot na hunaon gali philosophically tanang adlaw puros man Lord iya sa Lord. Di, Ano ang man? Kay tanang adlaw buhat sa Dios. Ang word nga Sabat, pahulay mo na, di ba? Oo. Ang tanang adlaw kung buot sabton kanang gitawag nato o philosophically or philosophically kung ang Dios may gabuhat sa tanang adlaw, Yes. but pasabot Lord siya ni ining mga adlaw. Anong tanang adlaw? Sa muna nga kung ingon ang mga Sabadista pag ingon ni John sa pinadayag 1:10 nga Saturday na sipiat gyud na kay wa man siya ga-specify kay Saturday na. Pag-ingon eh.
ni Juan. Iwan. Oh, Ato wasa mag-specify diag sa Saturday na. Oh. Gani sa nabasa na kong exegesis ana. Sa nabatasan ni Juan kung maghisgot siya sa Saturday, Sabat yun na iyang ibutang. Yes. Di ba? Bataon ni mo ng bukod Na, diyan. Oh. Example, ang kanang Adventist, specify nila ang Sabado mangin may Mao lagi oh. Kanang pinadayag uno diya sa exegesis nga akong nabasa. Yes. Ingon siya nga sa naandan ni Juan kung magsulat siya basta Saturday iyang ipasabot, Sabat yun na iyang Sabat ibutang. yan. Kaya mo naman na batasan yun. Yes. Oh. Pero nganong Lord's Day iyang gihisgutan kay lahi na ng adlaw ang iyang gipasabot. Oh. Unya ato nang maklaro sa pag-speculate nato nga Domingo sigurado gyud ko kay ang iyang disipulo nga si Obispo Ignacio Domingo man iyang pasabot ana. Yes, Domingo. Yun ang mawalay. Mao nang akong hangyoon o mag-advise ko sa mga sabadista ilang basahon ng sinulat sa mga early fathers. Yes. Unsay ilang Early- pagsabot anang Lord's Day. Oh. So, mao na dayon gaan sa nako na kay kuan di na ko makahisgot atong Santo Niño. Sige, sige. Okay. Kining Santo Niño sa laing panahon nila po nato detalihon nato ng Sabat. Okay. Kanang Santo Niño actually kung dili gyud tukod ni Kristo ang simbahan nga imong gipasakupan, siyempre dili gyud ka mag-expect og Catholic exegesis. Yes. So manang makabuot-buot kag imo. Di ba? Di sila matuto siya. Kay ang Catholic exegesis pwede man himuag simbolo ng pagkabata ni Jesus Christ. Simbolo. Oh, pwede himuag simbolo. Kaya nga itong Santo Niño. Yes. Unya, dili po pag-go sa teaching sa Biblia, ang paghimo gyud mga simbolo, bala ang simbolo. Gani sa Salmo 74, 1 hangtod sa 9, ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Sacred symbols nga giguba kunos mga kaaway. Yes. Di ba? Naay bersikulo nga gubon tong mga Diyos-Diyosan. Yes. Mga Diyos-Diyosan ha. Pero naapoy mabasa nga ang katawhan sa Dios naapoy balaang simbolo pero giguba sa ilang mga kaaway. Igubasal. Yes. Oh. Unsa man yung mga balaang simbolo? Ang example ani makuha nimo katong paghulagway sa templo ni Solomon. Templo sa Dios panahon ni Solomon ay sa Ezekiel 41. 15 hangtod sa 20 nga unsa may tuwa dito larawan sa kirubin o anghel sa pabalaan. Yes. Di na ang naong pagyud sa kirubin kinahus tawo pagyud. Halip ako. Di ba? Oh, umusulod ka sa katedral makakita ka kirubin niya, di ba? Dayon ang kuan kini wala gyud ni ma-emphasize og ayo sa mga mo exegesis aning Biblia ngano mang na may ribultos leon. Okay. Ribulto sa leon basahan ko ng Ezekiel 41 15 hangtod sa 20 nga naapay ribulto sa leon. Leon, tino na. Oo. Kaya nga no, sa Catholic exegesis God, actually, dili man sayop, dili man bawal ang paghimo og larawan, bisan unsa, basta dili lang himuong Diyos-Diyosan. Dili himuong Diyos. So, pwede ka, napahimo gali ang Ginoo og larawan sa bitin. Oh, pero wala sa moingon nga himuang Diyos na. Di ba? So, bisag unsang larawan, pwede himuon, basta dili lang himuong Diyos-Diyosan. Kanipod, brado. Pero kanang kung maghimo kag larawan nga imong tumong himuon imong Dios bisan unsang larawan na bawal gyud kung ang tumong nimo imong i-Dios. Pero kaning niya, brado, nasa Colosas kapitulo 1 bersikulo 15. 15. Si Kristo larawan. Oo, tinaos. Okay. Batay bulukso na lang ko kay mo manggisgutan na kay naka-istoki mi ana ni akong amigong Iglesia ni Kristo. Tinaos ba? Nagka-istoki mi ana kay bawal lagi kanang simbaho ng larawan. Kuan ko to katong istokin ninyo. Niingon ko nga lahi po tong una, lahi po tong katong siyang kauban dili na ko ingalan kay mo respeto to aning mga amigo man din ako. Niingon tong usang nila nga bawal gyud ang simbaho ng larawan. Yes. Niingon ko nga tagad sa ayuhon ko na tug basa ning Biblia kay Kana. dili biya tanang larawan dili pwede simbahon. Yes. Kay si Kristo kana katong imong gikutlo Colosas 1:15 larawan sa Dios nga dili makita. Dili makita. Unya, kamura ba mga iglesia ni Kristo? Gasimba mo ni Kristo. Oh. Pero dili lang Dios. Wala na rawan. Sa to pa, pero nga si Kristo giingon nga larawan sa Dios nga dili makita sa to pa nagsimba rin sila larawan nga si Kristo.
So, dili tanang larawan, dili pwede simbahon. Yes. Kaya na may larawan nga masimba, si Kristo. Yes. Di ba? Na. Oo. So, mauna, dayon, balik ko atong akong Yes. kuha na to. Balik. Ang Biblia, kung dili lang lagi himuong Diyos-Diyosan ang usa ka butang, dili gid bawal nga maghimo tag mga simbolo kay sa Salmo 74 Correct. nagisgot na nga ang katawhan sa Dios naagi mga bala naay mga May bala bala. ang simbolo. Larawan. Din karon kadtong templo ni Solomon gihulagway nga naay rebulto sa leon. Unsa may significance anang leon? Sa Revelation si Jesus Christ gisibuluhan og lion. Di ba? Kulang pa ko basa. Pero nga na nindot kay nakita nako. Kana day ko ng leon gisimbolo as pagkagamhanan o pagkalabaw. So pwedeng simbolohan si Kristo og leon. Then kung mudagan ka sa Ezekiel, pwede na kuno sabton og kanang simbolo sa Dios. Kanang leon. Ang leon. Oh, kay nga naman. Kay kanang leon sa akong pag-research ana sa exegesis ana, nagpasabot man pagkalabaw o pagkagamhanan. Yes. Pagkaisog. Wala kay labaw gud ang Dios, di ba? Oh. So mao na hinungdan nganong nairibulto sa leon sa templo. Yes. Oh. So pwede dito magama-gama og butang nga ang atong ipasabot Dios. Diyos. Sa pa kanang atong Santo Niño, dili na Dios-Diosan kay ang ipasabot ana Jesus Christ man. Jesus Christ. Correct. Di ba? Ana yun. Mga yun ah. Oh. Diyon kanang gahom. Di ba sa Trinity ang Diyos Espiritu Santo gahom na. Gisimpuluhan ng larawan sa bitin. Atong gipahimo niya si Moises nga nganong nagsimbolo to sa gahom sa Dios tungod kay bisan katong napaakan kuno halas makakita lang di mamatay. Oh. Mututok. Di ba? So pwede na to simboluhan ang Dios og butang basta dili lang nato himuon nga kanang butang mao'y Dios. Nya, nain pa sa bunyag ni Kristo. Yes. Kung ako malimot, di ba ang Espiritu Santo gisimboluhan og salampati? Papi. Dab? Yes. So dili na niya. Mao na nga kanang atong paglarawan ni Kristo nga bata. Figure man na, dili man ta moingon nga kanang ribulto mao gi Kristo, di ba? Iya ra nang symbol or representation. Gatumong na ni Jesus Christ. So mao na dili na sa Dios-Diyosan, sayop yun ang mga Tinaw na. Katolikwana. Oo, okay. So, din karon katong valid kaning observation ni Brad Douglas nga iyang gi-quote si Attorney Lupil Banliok, mo yun pugwato. Oh, yun. Nga kining magsaulog ta masagol-sagulan gyud dili mao. Oo. Mo ni mahugawan ba? Gani dili man na bag-ong butang kay bisan tong mga Hudiyo sa una mga Israelitas pangsawayon mo to sa Ginoo. Di ba? Dili gid ma-perfect aning kalibutan na ang pagsimba sa mga sakop. Gani So, akong kaya ano, Brajon, kanang Book of Revelation, kanang 7 churches diha. Nga nagisgot yag Sardis, Pergamo, Laodicea, Smyrna. Oo. Kung both sabton puros man ang Catholic churches kay mao man ang gisugdan ni Kristo dito sa nga naabot dito sa Philadelphia, sa Sardis, sa Laodicea. Gani na ako gipangutanang sa Budista ani kay musupak ra ba sila atong Council of Laodicea. Itong gidugmatize ng transfer ba sa solemnity gikan sa Saturday to Sunday. Oh, mingon sila nga dili kuno na valid. Asa may atong tuhuan? Katong taga Laodicea nga mga klaro ka itong mga direct Christians. Okay, na-convert ko to, gihisgutan gali na sa 7 churches ng Laodicea. Oh, di ka mutuo sa Council of Laodicea. Oh, din kana pong Smyrna gisulatan po ng Obispo Ignacio. Dito gali na makita ang katong nagsulat siya sa taga-Smyrnians nga gitawag nga Katolik ang Iglesia ni Kristo. Mao na nga ang Iglesia Katolika mao ang tinuod nga Iglesia ni Kristo. Kay mao man ang gitawag og Katolik. Oh, dayon kanang 7 churches diha kung atong basahon na unsay kinaiya na gipangsaway ba na Ginoo. Nay mga dili maayong comment ang Ginoo anang 7 churches. So sa atong panahon po nasamot na kay ang Ginoo tuwa na sa langit god. So mao na nga kanang atong sinulog dili na perfect. Kay tao man gud ta. Tao kita. Na may uban na to nga maghinubra ang pagka-komersyalista ba? Kaya daghang tao ni magkapamaligya ta ni o daghang tagkwarta. Wala kay magunahuna sa spiritual value kay agis kwarta. Yes. Muna yung ma-output sa atong sinulog. Oh, pero kanang pagsayo-sayo dili na siya dautan kay
kanang sinulog, word nga sinulog, ba't pasabot ana, pagsimba, pinaaging sayaw. Biblical man na. Katong gihimo ni David. David gani sayaw O gani. sa 2 Samuel 6, si David ni sayaw kuno atubangan sa Ginoo, taman sa ginhawa. Unya, kung ato ra bang basahon, dili biya Ginoo mo iyang atubang dito, larawan biya sa kirubin. Kirubin, Kay, yes. mao man to gibutang ibabaw sa sudlanan sa kasabutan, larawan sa anghel. Ubod sa Oo. kasabutan. Ingon diya nga si David kuno ni sayaw atubangan sa Ginoo. Pero actually wala ang Ginoo dito. Ang iyang presensya lang tuwa dito. Sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan, ngayon na ay larawan sa kirubin. Ang kasabutan po usa sa naghatag ato dakong Oh, importante. nya katong sudlanan sa kasabutan pod kung atong tun-an ng exegesis sa Katolikohan Yes. nga mo'y opisyal gyud. Mary biya na sa atong panahon. Oh, Mary. Oh, kay si Mary new Ark of the Covenant man. So kung katong sa una ang ilang giprosesyon ang Old Ark of the Covenant, kay sa karaan man to. Oh, Pero sa ato sa Christianity si Mary man ang New Ark of the Covenant kay siya man ang gisudlan sa pulong nga personal nga si Jesus Christ. So siya po'y atong iprosesyon. so wala man sila kasabot. Wala sila kasabot ana. Kay magprosesyon kuno to sa larawan ni Maria, Diyos-Diyosan kuno na. Nahimo na daing Diyos-Diyosan si Maria. Nga wala ba yun magtulo ang Katoliko nga Diyos si Maria. Yes. Pastilan. Mao na diha nga pagkaluoy kay sa mga membro nila. Luoy lagi yung sabton. Ako po luoy po rin ako kaya na hapit mo ko magbalik ang liyo na sa una. Maba. Oh, pero pag hibalon ako ay di ni pastilan ang giingon nga sayo mo di correct. Oh, pero mao lagi akong challenge sa mga listener magtuon. Magdo. Then maminaw gyud sa naagi authority. Yes. Pagpaog dili sila kasabot, anas pare kay mo authority. Yes, oh, maayo kay kana bro John. Unsa nang bersikulo ha bro John? Mo konsultas pare. Pangulong pare na Yeah. So mao na nga mga listener kung naamang gani dili katoliko nga mag-post og kanang paglawgaw sa atong sinulog, sagdi lang nga ato lang i-explain nga dili man mo ingon nga perfect ni among pagsaulog kay mga tao man ni masagulan gyud nagbinuang katulang sa Nazareno pastilan mag-ilugay hangtod mga matay na kay Actually, ang pare mismo gi-interview ato, ning explain po siya nga sila mismo dili katubaga na in between na jud kuno na sa mga Yes. deboto og sa Ginoo. mao gyud. Nanong ning ana kainit. Pero katong gi-interview nila tong deboto, siya pa iyang anak ang gitaningan sa doktor og pila ka bulan, naabot magpila ka tuig. Tungod lang gyud ang iya ra jud kunong gibuhat gipanaad niya sa Nazareno. So pareha po siguro ni Santo Niño kay galibog po ko akong classmate kay nakaisgot man siya, classmate nako nga kada sa tuig madto gyud sila sa Santo Niño. So ako po jud gipangutana, ngano didto man gyud nga naamay Santo Niño diri sa Atuas di Pulog? Day iya akong explainan nga katong iya ang manghod nga hapit na matay gideclare na gyud sa doktor nga critical yun, peligro yun. Matay na baskog mong kuno brad anong na ang ning luhod ang amahan naad sa Santo Niño nga pangayoon lang nako ni Lord ang kinabuhi sa akong anak ug akong isaad yun nga kada sinulog nimo si butong tungon yun ako maski unsa kalisod ihatag lang yun ni sa ko Lord na ulian man diri sa ang bata brad munang ang iya ang amahan gikan adto kada tuig mutultol dito so kung basihan ako inana ang mga panghitabo sa mga tawo nga na milagruhan lisod yung pagbalibad nila sa tawag Mura ba og na ingkanyo gyud silang maayo. Mura pog mga apostol ba nga experience sila ang gahom sa Ginoo. pagkamatay ni Kristo mura silang nabugnaw. Oo, anak. Pero pag kabanhaw, pastilan, sugot na sila gumartir. Na, di yun ta kasabot, pero sila, og ang Ginoo rin yun nakasabot og ang pare, ba? Nga, nana. 3 minutes na lang para sa atong Then ako na lang tapuson Brad John, sa sunod na lang po ang uban. Kuan lang, ang atong simbahan sa dili at present, dili good perfect. Yes. Oo. Masawayan pag yun. Sama sa pagsaway sa Ginoo, anang na 7 churches diya sa Book of Revelation. Oh. So, ato unya nang hisgutan kung magnatay panahon Brad John kanang 7 churches nga gipangsaway po na sila kay kulang ang ilang pagtuo. kulang sa pagsabot. Muna nga sa ato pang panahon karon nga daghanang na-influensya og mga teaching nga dili mao mo nang dili madasig sa Katolisismo. Mas kusog ang influensya nga dili baw. Daghang fake news. Yes. Kita galikog. Sunto papa ko no walaon ako nang kumpisal. Asam ni
Ano maggama-gama mo sila ana? Kadugay na nang sa Pili ko kuan sige, sige. Brad. Sige. Katong sa kuan ni Brad Douglas nga invitation niya sa ako Brad Douglas kaya na ang willing ra pud ko Brad isip sa usa ka membro nga ordinaryo sa simbahang Katoliko pero ingon nga kuan jud kanang official jud tanan ipang istorya nako ang pari ra jud ang mga kaobispuhan Brad ang maka istorya ginana kay ako mo basta kay paningkamutan ako kutob sa akong tanang matubag. Oo. Nga Ejut lang. Oo. Yeah. Okay, ako gani mo atras ko ato kung Kuya, kinahanglan good. official gyud Oo. masagulan mo yun ako ECGCS gyud. oh, ana ba nga Paano? Sige, Sige, last na lang. musugot ka sa ordinaryong membro pag akong nakatunan isip ordinaryong membro kay di man gupog ko authorize yun nga mo conduct gud ng official kay ang kana ra gyud ng Okay. sa kuan Mo- kay na mo kuan ako. oh. Okay. Okay. Okay ko kung sa ordinaryong pang membro lang. Yun na lang, sir. Sige. Isa kay hapit Ah, tapos itong Ganun, nagikuan lang yun ako nga as much as possible kung pwede ang official niyo kay na magud po yung mga halandong na to mga pare dire, kailan nimo mga surga. Ako na po ko yung mga kaila so pwede nimo dolon. At the same time dako nag-advantage nimo tungod kay ang imong mentor dili basta-basta attorney mo nang nakahisgot ko ni ana. Pero kung pananglit dili yung ka makakuha sa ila, dili sila makahatag sa imo. Oh. Unsay teaching nila, unsay exegesis nila sa penalties daw say pwede ra pod nga ang imo ra po unsay nasabtan nimo. Okay, kay Brad, Okay, sige, okay. copy. Kay Okay. Ako paningkamutan yun, nga Pero matubag sa kung isip mahimo, Katoliko. kung unsay gyud gipasabot sa kuan kay matud pa nimo ang authority good pare. So kinahanglan nga ang inyo mong ipasabot dire katong gikan sa pare kay wa may pulos og magpasabot ka dire na wala gikan sa pare. Okay, salamat ay natapos na tong natapos na tong oras. Di nila lang ta kutob sa ngalan sa atong manager kang Sir Edgar Dagaumo, sa atong mga technician the speakers lawak kang Sir Expedito Taxi Lumba, Chief Engineer sa Assistant Chief Engineer kang James Magdayo, ingon man sa kang Ma'am Rachel Aperdo nga murag diri man to siguro. Uban pa si kang Mark Dabakuyan, minaw siguro para mas dito na ilan ang hangtod sa sunod higayon kini ang inyong tulumanon sangka sa katarungan ubos sa pagdumala ning inyong anchorman si Brad John Banal sa Catholic Faith. RMN. Tatak RMN.